Bahandi ka, bahandi ka, bahandi ka, o Alcantara. Isip usa ka batan-on nga puno sa pangandoy. Akong gidala ang mga hiyas o tradisyon sa among lungsod nga puno sa gugma o paglaom alang sa maayong kaugmaon. Maayong hapon kaninyong tanan. Ako si Mary Joy sa Ornido, napulo og siyam katuig ang panuigon. Mapasigarpuhong nagrepresentar sa lungsod sa Alcantara, the home of the Bahandi Festival. O ako moingon, maghiusa ta sa pag-ampo alang sa pagpadayong paglambo sa minahal kong lungsod sa Alcantara. Viva San Agustin de Hippo! Mabuhi kitang Subuanon, mabuhi ang Pasigarpo sa Subo! Kini nga Maria Clara nga akong gisuot karon sa inyong atubangan. Gahulagway kini sa usa ka pamilya, diin mao ang bahandi sa Alcantara nga maoy giampingan, gihatagan og bili ug labaw sa tanan. Amo kini gibahandi. Daghang salamat. Gikan sa Santander.